Yes mga ka-Forza, maayong hapon kinatuntanan. We're here live sa Barangay Okanya, Dakbayan sa Karkar. Din nato makauban no. Ang usa sa mga counselor aspirant sa Dakbayan sa Karkar kinsa adunay tinguha no sa iyahaw niyang pakigbugno diha sa ato ang hawanan sa Dakbayan alang sa iyahang mga politikanhong kalihukan. Sa atong kauban karon si Ma'am May Tabura kinsa ato nakita kaganina ang iyang hugot nga pagsuporta alang sa kahiusahan ani ato ang makaigsunan nga sakop sa mga fraternities kundiin dinhi sa Barangay Okanya ato nakita kaganina dunay mga 7 ka mga fraternities ang nagpahigayon og mga kalihukan. Din ato nga kauban karon si Ma'am May Tabura. Ma'am, maayong odto live ta karon no. Ma'am, kumusta unsay ato ang mga plano nining panahon na karon? Hi, maayong hapon natong tanan. Ang plano nako isip usa ka aspirant for city councilor sa Dakbayan sa Karkar is that mahimo usa ko sa mahimong tingog sa mga kababayenhan o about sa atong business sector. Ako sa danihas ang dali ng mga duol o makatabang sadta sa pamaagi sa mga livelihood. O sa ato ang kuan o sa ato ang sa Department of Education, since it was my advocacy since 2014 ang pagtabang sa ato ang mga estudyante, sa mga maestra o sa atong parents, ato gihapon na siyang pangusgan, ipadayon gihapon na nato. Ma'am, nganong napili man nimo nga musud aning politika nga sayod man ta kaning politika, gubot ni samok ana ba? Tinuod, samok, daghan og bashing, pero sa giingon na nila nga kung gusto ta ug naatay heart para motabang, di na nato i-mind ang kanang mga bashing o unsa na mga negatibo. Ang rason ug dako kayo nga rason nganong nidagan ko kay tungod ginaawhag ako sa mga katawhan sa Karkar nga padaganon gyud sukad pa sa niagi pag yung mga eleksyon. Karon na gyud nako nga natugkad nga o sa nasantop sa kung hunahuna nga siguro panahon na pod nga ako nisudlan para kung unsa man gani ako ang nahimo sa una isip pribado nga citizen basin og ako apag yung makadublihon or katuloon pagyod ang akong pagtabang sa uban. Unsay dakong hagit nato karon ma'am labi na newbie ta aning politika? Actually, kung maingon og hagit pertidyon dako sa hagit ma'am kay ngano sa amo ang slate ako pagyod ang wakasuway pagyod nga mo kuan wal mo dagan pag this is my first time in politics actually, so machinery wise and then astapod sa kanang adto og mga lugar og mga tawo wa pagyud ko ana pagyod wala pagyud dili pagyud ilado ako angan pagyod. Nganong unsay ahead nimo sa ubang nga mga kandidato nga magpapili unsa may lamang nimo nila? Actually, dili ko makaingon nga na ako'y lamang sa ilaha ma'am kay parihas raman gid mi among tuyo og katuyuan is ang manirbisyo. So same ra ko nila na ay kuan na ay will and heart to serve the people. Nganong angayan man gyud si Tabura no nga suportaan sa katawhan? Usa ra jud ako maingon ma'am nga angay kong suportaran. Aside that, even though that I am a neophyte in politics, but I have been a veteran in public service. Top 5 priorities ni Tabura kung sa higayon matagag kahigayunan sa katawhan. Top 5 is livelihood ma'am, usa jud na siya. Ang ato gihapon sa may advocacy still and sa Department of Education ako jud nang ipadayon. Hopefully sa agriculture since I have background on that, and then kahuman makahatag ta og mga lain-lain nga mga kanang atong solusyon sa ilang mga problema when it comes to that, especially sa kanang mga technical pasig makahatag ta o asa nato sila pwede isud nga seminars, especially sa ato ang mga sa mga farmers nato nya dayon usasad sports food ma'am usasad jud sad sa kuan og tingog sad sa asay mo na sa gayon ako ding sa kababayan hinaoton ta nga naatay makahimo ko og daghang kalihukan para sa atong mga single mothers ug stay at home moms. Mao jud na ako agyon nga duol sa akong kasing-kasing. Mensahe nimo para sa imuhang mga kauban ug sa imuhang mga kaatbang naon nya ma'am?
Ang ako mensahe sa akong mga kauban sa Team Green, sa Team Abura is that padayon lang gihapon ta, maskin pa og tinuod, lisod og kapoy ang sa labi na karon gyud nga stage kay daghan kaayo og binatuanay nga bati, pero ang ako lang gyud is di lang gyud ta magpada sa negative, dili lang ta mo komentaryo og mga bati kay maskin pa og kanang insulti sila bati sa ato o natay madungog ato kung ato man gud na agong i-entertain dako man gud kaayo kanang murag sakit sa atong dughan aside pa sa dana walay nindot nga maidulot sa ato ang ako asang mensahe sad sa Pikas Food is laban lang sad gyud mo kay unsaon ta man naaman ta aning kuana karera nga magpapili ta wala koy bati nga ikasulti sa ako ang among mga kaatbang kundili good luck natong tanan. Okay, mga kaigsunan, no, ni si Ma'am May Tabura, no, ang aspirant candidate din sa Dakbayan sa Karkar. Kanis ka first ang Rowena Capistrano.